Well, you can do it quick now, huh? So, hi. Ano sa'yo mo ang full name? My full name is Clark Javel E. Perceni. Ano sa'yo mong nickname sa friends ninyo? Itawag ako Clark. Okay. So, Clark, ano sa'yo mong na-feel sa workshop? Ano sa fun part and most difficult part na yung na-experience sa workshop? I feel okay, I enjoy kay ako mo mga kauban nag-cooperate yun tanan o nagtinabanga ini nakuba. Buto nga nahimo kinamo ang kanang activity nga diha. Ano sa man ang pinaka-lisod na part for you? Katong kanang pagpadagan atong establish communication kay nagsalit magbalik-balik ato kay i-adjust ang way kung saan ang pagliko, i-adjust mo to nga positive nga balik kung kapoy. Okay. So, Clark, unsa man imong na-feel na natabang sa science and technology sa inyong community? Usa sa natabang sa science technology ang electricity kay sa tiwo kami sila ang naghatag o nagbadagan sa electricity sa tiwo kami para na ay suga or kahayag ang matag balay. Okay. So, unsa sa imong plan sa future to help imong community someday? Gusto na ko makuha og course nga education o gagawin mo maestro kay para katong mga bata nga mga bugoy-bugoy or dili gusto nga mosulod sa eskwelahan ako silang matudloan bisag di na lang sa ilang balay. Okay, so na kay short message para sa imong mga classmates or mga other mga ka-age nimo someday. Para sa everyone, ang ako lang i-share message nga be confident and don't give up. Be helpful and cooperate with your group mate. Okay, so thank you.